Salamat kayo sa panahon. Bisagwang Tigols. Ang balita gyapon. Mga katropa, gila sa Guinness World Record. Ang usa ka 95 anyos nga lalaki sa Texas. Isip pinakatiguang nga driver sa bus sa tibok kalibutan. Wow! Naangko ni Raymond Hager. Sa Wichita Falls, ang titulo human gikumpirma sa Guinness. Ang iyang edad o status isip aktibong driver sa bus. Nahimo siyang driver sa Falls Ride, ang sistema sa pampublikong transportasyon sa syudad, sulod sa 27 katuig. Sumala pa ni Hager nga nagsugod siya sa pag-drive sa diyang 14 anyos pa siya. Og diha dayon nahigugma sa pagmaneho og dagkong mga sakyanan. Bisan tuod sa orihinal nga nagplano sa pagretiro sa edad nga 95. Apan daw siya bang iyang una-una og mingon nga magpadayon siya sa pag-drive basta himsog pa siya og makahimo pa sa pagtrabaho. Wow! Nagdeklara ang gobyerno sa syudad sa Wichita Falls nga himog Raymond Hager Day ang petsa 18 sa bulan sa Nobyembre. Isip pasidungog sa kontribusyon ni Hager. Batchmate man ako ni. Huwag mo kanto mga katropa nga itong balitang LRG kung lahi ra Diyos. Ako si Lolo Amado. Dili gwapo, dili macho, pero delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.